Good morning mga igsoon diha sa atong buhi nga Dios. Sa tanan nga mga kaigsuonan nga naa karon sa taksa kadapit Luzon, Visayas ug Mindanao. Good morning. Mga igsoon ata sa time karon sa Bible study ato ning gihimo every Friday. Gihimo nato nga mga Bible study tungod kay wala pa ta nabalik sa normal ang ato ang panahon ug dili pa ta makahimo sa ato ang mga Bible study sa mga house to house. So mga igsoon na ata karon sa atong tigumanan padayon ta nga magatuon sa pulong sa Ginoo. Gamay lang nga pulong sa Ginoo akong ipaambit sa matang usa tungod kay gikinahanglan nato kanunay ang pulong sa Ginoo. Tungod kay ang atong kusog naa sa Ginoo. Ang atong kinabuhi naa sa Ginoo. So muna mga igsoon kini nga time atong gigahin para lang sa pulong sa Ginoo nga mapaabot sa matag usa. Mo na mga igsuon nga ang topic karon nga atong hisgutan, naghisgot ni siya sa mga kalisdanan, sa mga kawad-on tungod kay naa ta sa time karon nga medyo dili normal ang ato ang panahon. So dili pa ta magsugod mga igsuon. Tuguti ko ninyo sa pag-greet sa ko ang mga kaigsuonan naa karon sa tagsa nila kapanimalay, tanan akong mga kauban sa church dinhi sa Mandaue City, sa nagkalain-lain nga dapit sa Cebu, Lapu-Lapu, sa Konsolasyon, sa Masbate ug sa nagkalain-laing dapit nining Cebu nga mga kauban ako bisan sa tanan nga mga kapastoran sa Household of God ug sa among chairman, bishop Edgar Madrinian sa Placer, sa Kawayan, Masbate. Good morning. Og sa tanan nga mga kapastoran nga dili na ko na mention, ako moingon kaninyo, good morning. So mga igsuon sa dili pa ko magsugod, ubani ko ninyo sa pag-ampo. Labing balaan og gamhanan nga Dios. Dalaygon ka sa walay katapusan. Lord, salamat sa imong pagkamaayo. Salamat sa tanang panalangin, kusog og kinabuhi gikan kanimo. Lord, dalaygon ka. Salamat sa tanang grasya. Salamat sa panahon. Nini mga taknaa ang imong mga pulong tuguti o God nga imong gamiton ang akong baba. Nga diin ang imong mga pulong magaabot sa tanan nga adunay dalunggan, Lord God. Nga diin, Lord God, makabati sila sa imong mga pulong, nga diin makabaton sa kadasig. Dinugad magaduot kanila, magadut-dut sila diha sa imo. Gikas pagsugod, Lord God, atod sa pagtapos ako naghangyo nga imong ubanan ang akong isulti, Lord, imong dihugan, imong panalanginan, ang tanan nga makabati imong panalanginan. Ablihan nimo ugad ang tagsa namo kasalabutan. Lord, dalaygon ka sa walay katapusan, kanimo lamang ang kadungganan ug kahimayaan. Di sa pangalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Osbon ko, good morning. Praise God, maayong buntag, usbon ko. Mga igsuon ang pulong sa Ginoo karon dinhi sa sulat ni San Pablo sa ikaduhang Korinto 4:16. Akong pagkabasahon, padulong nga rin sa 18. Matod pa niya dinhi, tungod niini wala gayud kami kawad ig kadasig. Bisang nag-anam nagkahugo ang among lawas. Ang among espiritu ligon adlaw-adlaw ug kining gamay ug lumalabay nga kalisdanan nga among giantos naghatag kanamo labihan kadako ug walay katapusang himaya nga labaw kaayo kaysa mga kalisdanan. Kay wala kami magtan-aw sa mga butang nga makita kundi sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita dili mulungtad ug dugay. Apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. Sa verse 1 sa chapter 5, kay nasayod kita nga inig kaguba na nining atong gipuy-an nga payag dinhi sa yuta nga maong atong lawas.
hatagan kita sa Dios ug puloy-anan dito sa langit. Kini maoy usa ka puloy-anan nga walay katapusan. Ug siya gayud ang nagbuhat. Busa sa pagkakaron nang hupaw kita. Kay dako kayo ang atong tinguha nga masuluban na kita sa atong puloy-anan nga ato sa langit. So mga igsuon, ang sulat ni San Pablo nga sa taga-Korinto naghisgot about sa mga kalisdanan. Naghisgot sa kawadon. Sama sa atong panahon karon nga halos ang tao karon ni bati og kalisod. Kalisod sa paglihok-lihok, dili ta makalakaw asa atong gusto. Dili ta makalihok tungod kit sa problema sa pinansyal, wala tay mga budget. Ug naapay atong gobyerno nga nagbawal nga dili ta makaadto sa gusto natong adtuan. So mga igsuon, sama nila ni San Pablo, dunay mga kalisdanan sa ilahang pag-alagad sa ilahang panahon. Apan aduna siya'y gipatigbabaw dinhi sa iyahang gipamulong. Nga matod pa niya dinhi, tungod ni ene wala gayud kami kawad-ig kadasig. Bisag nag-anam kahugo ang among lawas, ang among espiritu lig-on adlaw-adlaw. Mga igsuon, do na may mga sitwasyon sa ato ang kinabuhi karon nga medyo dili na nato napakaon og sakto ang atong kalag. Dili na medyo nato napakaon ang atong lawas og sakto, hugo na kaayo. Daw murag ng lupay-pay na. Apan sama ni San Pablo nagaingon, ang akong espiritu, ang among espiritu lig-on adlaw-adlaw. Mo na mangigsuon, dunay mga panahon usahay sa atong kinabuhi nga abunda ta sa pagkaon, pirmi ta nagkaon. Nya dunay mga sitwasyon sa atong kalag, sa atong spirit nga dili nato nataligamaan, nga dili pud nakakaon. So ang nahitabo, manambok ang atong lawas. Bisag asa ta mo adto, pwede na ta makaadto, condition kay ta, healthy kayo ta. Pero dunay mga part sa ato ang pagkatao, sa ato ang kinabuhi nga dili nato nataligamaan, mao ang atong spirit, mao ang atong kalag, dili nato usay na pagkaon. Apan kini nga time karon gitugot sa Ginoo nga mahimo man nga ang atong lawas karon nang hugo na. Ang uban, pag dunay mga sakit mo samot, tungod kay dili na mo pa-check up og dili na pud mo tumarog tambal tungod kay walay kwarta, wala na tarong sudan, way tarong kaon, nang hugo na. Pwede ang ano man, tungod kinaata sa sitwasyon nga dili nato kagustuhan. Mahimo man nga kagustuhan sa Ginoo nga mahitabo sa tibuok kalibutan, o dili man kagustuhan apan gitugot sa Ginoo nga mahitabo nga mahimong sama ni San Pablo ang atong kinabuhi. Siya nagaingon nga ang among lawas hugo na, nang hugo na, apan ang among espiritu adlaw-adlaw lig-on. Ngano man sa panahon mga igsuon sa kalisdanan sa pinansyal, sa kalisdanan diha sa ato ang pisikal, kalisdanan sa ato ang sitwasyon, atong hunahunaon nga ang atong kalag, ang atong spirit dili dapat mag-krisis, dili dapat magkalisod-lisod. Ngano man tungod kay ang pulong sa Ginoo abunda kana kun atong himuon. Mao na nga mahimo man nga manghugo, mga matay ning lawasa, apan ang atong espiritu gikanahanglang lig-on diha sa Ginoo. Tungod kay sa tanang oras mahimo nato pagpakaon sa pulong sa Ginoo. Apan ang resulta mga igsuon, bisan kun kita naa karon sa kawadon, dili na nato usahay mahuna-huna nga unsa bay atong tagag importansya karon. Ang ato lang gihapon gihuna-huna, mao lang gihapon ang atong pisikal. Mga igsuon, musuguta og sa dili gitagan-an ni daag kamatayon. Muna yang gingon diya sa Hub 14 bersikulo 5 matod pa niya, ang tao dili makadugang sa gitas-on sa iyahang kinabuhi kay daan ang gilatid sa Dios. Bisan ang ginaghanon sa iyang mga bulan, daan ang gilatid sa Ginoo, gitagan-an ang daan og kamatayon. Gisulti diha sa Ecclesiastes
Matupan ni sa 3, 2. Adunay panahon sa pagkatao ug panahon sa pagkamatay. Mga igsuon mo sugot ka og sa dili. Ang tao mamatay. Tungod kay nakalatid ang daan. Pirmi na ako nang ibalik sa pagsulti. Matupan niya sa verse 4. Dunay panahon sa kalipay. Panahon sa kasakit. Mauli ning mga panahon na kung mahimo na ata karon sa panahon ug atong masabtan na atas panahon sa kasakit. Si Job nagapamulong nga ang Ginoo magpadala siya sa kalipay ug sa kasakit, sa kaabunda ug sa kalisod iyahang itugot diha sa atong mga kinabuhi. Apan dili mahimo nga kun naaman ta sa krisis sa ato ang pinansyal karon, dili nato himuon nga ang atong spirit luya diha sa Ginoo. Tungod kay ang pinaka-importante nato nga ang atong spirit kanunay nakakunik diha sa Ginoo. Mahimo nga dili siya makakunik diha sa Ginoo kung ikaw wala na'y panahon para sa Ginoo. Wala na'y time. Wala na'y time sa pagbasa sa Bible. Wala na'y time sa pagpasalamat. Wala na'y time sa pagampo. Wala na'y time sa Bible study. Wala na'y time sa pagsimba. Mga igsuon, ako moingon diha kanimo, kung luya man ang imong pinansyal, luya man ang imong physical, moabot ang panahon. Doon na siya gingon diha sa panultihon. 19, matod pa niya. 19, versikulo 1. Praise God. Matod pa niya din mga igsuon. Dili maayo ang kadasig nga dili ubanan sa kahibalo. Ang pagdali-dali magdala kanimo sa kasamok. So, mao na mga igsuon nga sa atong kinabuhi diha sa Ginoo dapat natong taligaman. Dunay mga panahon nga dasig kaayo ta. Dayon pag-abot sa mga problema, luya po kaayo ta. Itugod sa Ginoo nga dunay nagkalain-lain nga mga suliran nga moabot nato para atong ma-recognize kung unsay realidad sa kinabuhi. Sama ni Job nga nagapamulong siya diha sa 2 sa Job bersikulo 10 matod pa niya, apan giingnan ni Job ang iyang asawa, ang imong sinultihan sama sa sinultihan sa mga babaeng buang-buang. Mudawat balang kita gikan sa Dios og maayong mga butang og dili mga kadaot, bisan pa niining tanan giantos ni Job. Bisan pa niining tanan giantos ni Job, wala siya magpasipala sa Dios. So si Job mismo nakahibaw nga ang Ginoo mutugot sa nagkalain-lain nga sitwasyon sa problema. Ang pinaka-importante nato karon nga masabtan nato sa atong panahon karon nga naa ta medyo sa crisis tungod kay kini nga crisis karon dili usa lang ka tawo ang naigo kun dili daghan. Mao na nga gikinahanglan nato ang pagsabot. Ang pinaka-importante nga ang atong spirit sa ako nang giingon, pirmi nakadikit diha sa atong buhi nga Dios. Kay kun malayo na ang atong spirit diha sa atong Ginoo, lalo tayong manglupaypay, mga kapatid. Mosamot kaluya ang atong lawas. Nganuman, tungod kay layo na kaayo ang Ginoo diha sa atong tagsa ka kinabuhi. Mao na mga igsuon nga gikinahanglan nato karon kung mahimo man manghugo na ang atong mga lawas, ang atong espiritu kinahanglan lig-on adlaw-adlaw. Tungod kay ang atong spirit maulang ni siya ang koneksyon diha sa Ginoo. Maulan ni siya ang naghuna-huna sa maayo ug sa daotan.
So muna nga akong gikadasig kanatong tanan karon sama sa gipamulong ni San Pablo. Og kini matupan niya sa 17, og kining gamay og lumalabay nga mga kalisdanan. Lumalabay nga kalisdanan nga among giantos naghatag kanamog hilabihan kadako og walay katapusan nga himaya nga labaw kaayo kaysa mga kalisdanan. So mga igsuon, nindot unta paminaon nga sa atong mga kinabuhi karon. Kung naaman ta sa kawadon, sama ni San Pablo nga nagapamulong, og kining gamay og lumalabay nga mga kalisdanan. Ang ato unta nga mga kalisdanan karon naghatag unta nato og kalig-on diha sa pag-alagad. Ang uban karon mga igsuon, dili na makasimba. Dili na makaatin sa mga Bible study. Tungod kay ang mga kalisdanan nga niagi silang kinabuhi, nagduot kanila padulong sa impyerno. Mga igsoon atong hinumduman, sama ni San Pablo, ang mga kalisdanan nga niagi silahang kinabuhi, nidaot na ang ilang mga lawas, ug ang mga kalisdanan gihimo nila nga sumbanan, nga diin mo'y makapalig-on sa ilang pag-alagad diha sa Ginoo. Sa atong mga sitwasyon karon, mahimo man nga kapos na gyud ta, mahimo man nga daw wala na tay kapaingnan, apan diha sa atong buhi nga Dios, siya nagapamulong. Tawgan ninyo ako, Jeremias 33:3. Tawgan ninyo ako kay tubagon ko kamo. Ug ipakita ko kaninyo ang mga katingalahang butang nga wala pa ninyo masayri. Mga igsuon, sa kalisdanan nga atong giatubang karon, nakatawag ka ba sa Ginoo? Kung nagtawag ka sa Ginoo, asa ba nagikan ang pagtawag nimo sa Ginoo? Dili lang sa imo lang baba. Wala gani magagikan sa imong kasing-kasing. Kay siya nagiingon kung unsay naas kasing-kasing mo imo gawa sa baba. Usahay ra ba dunay mo gawa sa baba nga wala nato gihuna-huna, wala maabot sa atong pangisipan. Huna-hunaon nimo kung motawag ka sa Ginoo. Dili ka pwedeng tubagon niya kung ikaw adunay relasyon nga naguba diha niya. Mao na ang iya halang gi-offer sa iyahang mga anak, tawga ko ninyo kay tubagon ko kamo. Dili tanan nga nitawag diha niya karon iyahang gitubag. Ngano man, siya nagaingon diha sa 59 sa Isayas, ang akong kamot dili mubo, ang akong dalunggan dili bungol, nga dili ako makaluwas. Ang inyong sala mo'y nag-ulam kanako ug kaninyo, maong dili ko kamo tubagon. Igsuon, kung ikaw nagapamati niini, kung ikaw magatan-aw niini, susiha ang imong kaugalingon. Do na ka pabay kadasig nga mopasalamat sa Ginoo. Sa bisan unsa nga sitwasyon iyahang giingon, matupan niya sa 1 Tesalonica 5:18. Pasalamati bisag unsay mudangat kaninyo. Pasalamatan siya. Ang pangutana na pasalamatan ba nimo ang Ginoo sa nahitabo nimo karon? Naa ka sa tumang kawadon, naa ka sa kalisud sa pagpuyo. Imo bang napasalamatan ang Ginoo? Mahimong wala. Usahay mo tawag na lang kaniya pag mangayo ka. Mutawag na lang ka, Lord, tagai ko, tagai ko. Ang pangutana, nakahatag ka ba sa Ginoo og time? Nakahatag ka ba sa Ginoo og tinud-anay nga atensyon? Nakahatag ka ba diha sa Ginoo sa imong mga pagdaig? Kabisan gani naa ka sa simbahan, dili ka makapakpak. Dili ka maka-voice out sa imong tingog sa pagkanta ngadto niya. Dili ka makahatag og kadaugan ngadto niya nga ikaw nagmadaugon tungod kay naa pa kas kinabuhi. Mga igsuon, daghang mga panahon sa atong kinabuhi nga motawag tas Ginoo apan wala niya gitubag. Ngano man, ang iyahang pulong nagaingon nga dili siya bungol ug dili bubo ang iyang kamot nga dili siya makaluwas, dunay sala nga nag-ulang kanato diha sa Ginoo. Mao na nga karon nagpahinumdom ang iyang mga pulong. Matupan niya sa 11:28 sa Mateo, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan sa inyong gipas-an kay papahulayon kamo. Mga igsuon, sa imong pagduol sa Ginoo, unsa may imong buhaton, ipaubos ang imong kaugalingon. Dili ikaw ang makita sa imong kaugalingon, kun dili ipakita
ang imong kaugalingon nga naa ka sa ubos, naa ka sa tiilan sa Ginoo. Ipaubos ang imong kaugalingon diha sa Ginoo. Unsa may imong nabuhat diha sa Ginoo, isurrender sa Ginoo nga dili maayo, pangayo og pasaylo. Diha sa sulod sa imong kasing-kasing, mahimo nga imong isulti kung unsay imong nabuhat. Siya nagaingon, kung moingon ka nga wala kay sala, gilimbungan nimo imong kaugalingon ug wala kanimo ang kamatuoran. Manaingingon sa 1 Juan 1:8. Apan kung isugid nimo sa Dios, andam siya sa pagpasaylo sa tanan tang mga kalapasan. Mga igsoon, daghang panahon sa atong kinabuhi nga ang atong mga sala nagtambak. Ngano man, dili ganita makaluhod panahon sa simba. Dili ganita makig-istorya sa Ginoo panahon sa simba, sa altar kuling, dili ganita moluhod nga naman tungod kay gusto nato nga ang Ginoo mo itong paludhon. Mga igsuon, kini karon nagpahinumdom lang diha kanimo og kanako. Nga kun doon na may kalisod nga niabot sa imong kinabuhi karon, sama ni San Pablo nga nagaingon nga naghugo na ang among lawas, apan ang among espiritu lig-on adlaw-adlaw. Doon na may mga sitwasyon sa imuhang kinabuhi karon nga luya na ang imong pinansyal, material nga mga butang nga imong gikinahanglan nagkaluya na. Mintras may panghuna-huna ka pa, naa ka pa diha karon sa kinabuhi nga gipiyal sa Ginoo. Paubos diha sa Ginoo, pangitaa ang Ginoo. Kung doon na may mga Bible study, atin paminaw. Kung doon na may mga simba diha sa Ginoo. Ngano man, wala tay laing gikinahanglan karon ang pabor sa Ginoo. Kung dili ka nagkinahanglan sa pabor sa Ginoo karon, dili ka mapansin sa Ginoo. Ngano man, tungod kay dunay nag-ulang kanimo diha sa Ginoo. Mao ang atong mga sala. Mao na mga igsuon nga mosugot kag sa dili, musaper ka sa mga kalisdanan tungod kay siya nagaingon, matupad niya sa 18. Kay wala kami magtan-aw sa mga butang nga makita kun dili sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita dili mulungtad og dugay. Apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. Matud pa niya sa sa verse 5. Kay nasayod kita nga inig kaguba na nining atong gipuy-an nga payag. Dinhi sa yuta nga maong atong lawas. Hatagan kita sa Dios og puloy-anan dito sa langit. Kini maoy usa ka puloy-anan nga walay katapusan. Ug siya gayud ang nagbuhat niini. Mao na mangigsuon ang pangutana. Ganahan ka ba mo puyo sa balay nga gihimo sa Dios nga tuwa sa langit? Yes, kasagaran ganahan. Apan ang pangutana, ganahan ka bang mosunod karon sa pagkinabuhi nga naa sa Ginoo? Ang pagkinabuhi karon nga naa sa Ginoo, disiplinado. Ang pangutana, magpadisiplina ka ba? Mao nay lisod. Gusto ta og langit, pero dili ta magpadisiplina. Nga naman unsa mang disiplinaha ang gikinahanglan. Muna yung gingon sa Efesos 5:15 padung sa 16. Pag kinabuhi kamo sa mas mga manggialamon, dili sa mas mga taong may alamag. Ayuha paggamit ang inyong panahon kadautan kining mga adlaw. Ayuha og gamit inyong panahon. Nahurot lang ninyo ligid-ligid tibok adlaw. Unsay mahitabo sa inyong kinabuhi? Wala. Nga naman. Ego lang tang namati sa pulong sa Ginoo. Wala ta mo tuo, wala pa kita mo sunod. Ang mahitabo, zero. Ang mahitabo, problema. Ang mahitabo, magkasakit, ilubong lang dayon. Nga naman, kay maora man na imong gipaabot sa imong kinabuhi. Samtang anaa ka pa'y kinabuhi karon. Buhata ang gusto sa Ginoo nga mahitabo sa imong kinabuhi. Sama ni San Pablo, mahimo man nga walay pangwartahan ta karon. Pero dili siguro mahimo nga dili nato ikadikit sa Ginoo ang atong relasyon. Atong atensyon, atong idikit karon sa Ginoo diha sa mga pagbasa, sa mga pagampo, sa mga pagpasalamat, sa mga pagdaig, atong daygon ang Ginoo nganuman. Maula na ang paagi nga iyahang ikalipay. Kadaghanan nato gibalik-balik ang mga bersikulo pagbasa. Siya nagaingon, ang katawhan nga akong giumol alang sa akong kaugalingon aron daygon nila ako. Igsuon dili ka makadaig kung wala kay kaon, nganuman, tungod kay ang imong pagtuo sa Ginoo nara sa imong tiyan, ang imong pag-alagad nara sa imong baba, pagwaysud imong baba, dili ka makalagad sa Ginoo. Himoa igsuon, atong himuon nga sama ni San Pablo.
Si San Pablo nagtestimony siya nga nasinati niya ang tanan. Di na sa Pilipos iyang gisulti. Matod pa niya, diri sa 4:11, wala ako magpasabot nga nakulangan ako sa akong mga gikinahanglan kay nakatunan ko ang pagkatagbaw sa bisan unsay ania kanako. Nasinati ko ang pagpuyo diha sa kawadon og sa kahamugaway. Nakatunan ko na ang pag-atubang sa bisan unsang kahimtang sa kinabuhi. Sa kabusog o sa kagutom og sa kahamugaway og sa kawadon, may kalig-on ako sa pagsugubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Mga igsuon, daghan pang mga butang nga wala nato masinati. Sama ni San Pablo sa dihang nasinati niya ang tanan, wala siya nakulangan. Kung ikaw karon wala makasinati og kalisod nga mahimong sa usa ka semana ka usa na lang mukaon, nasinati ni San Pablo ang tanan diha sa iyang kinabuhi, di siyang pag-alagad. So muna mga igsuon nga sa atong sitwasyon karon, gusto sa Ginoo nga ipasinati niya ang tanan. Para lang nga makakatunta, para makatestimonita. Si San Pablo sa dihang nasinati niya ang tanang kalisdanan, nagtestimony siya nga wala ko nakulangan. Ikaw karon, unsa imo ikatestimony? Panahon gani sa mga panimbahon, pag naata sa testimony time, dili ganita makatestimony nga naman. Tungod kay mo ingon lang ka ay natural, normal lang. Dili ka makatestify sa pagkamaayos Ginoo. Ako mo ingon diha kanimo, wala ka kasinati. Nga naman, nakulangan ka. Ang tao nga wala nakulangan, niagi sa tanang nagkalain-laing kalisdanan. Sama ni David, niagi siya sa pinakalisud sa iyang kinabuhi. Apan siya nagatestify siya sa iyang kinabuhi, nga matupan niya sa 23 sa Salmo, versikulo 1. Ang Ginoo mo'y akong magbalantay, walay makulang kanako. Mga igsuon, sa imong kinabuhi karon mosugot ka og sa dili, daghang nakulang. Ngano man, nakulangan ka sa pagtestify sa pagkamayos Ginoo. Mahimo man nga naa kay daghang kwarta karon, mahimo man nga may ka og lawas karon, pero mahimong nakulangan ka sa pagpadayag sa pagkamaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ngano man, gusto lang nimong isulti maayo ang Ginoo kung ikaw naa sa abunda. Sama ni San Pablo, sama ni David, ilang gisulti diha sila sa tumang kalisud nga naagian sa kinabuhi, ug ilang gisulti ang pagkamaayo sa Ginoo nga wala sila nakulangan. Mato pa ni David diha sa 27 sa Salmo, versikulo 10. Nga bisan pa og biyaan pa ako sa akong amahan o ginahan, at timanon ko sa Ginoo. Siya nagingon sa 23:4 sa Salmo. Bisan pag maglakaw ako latas sa walog sa landong sa kamatayon, dili ko mahadlok. Ngano man, tungod kay wala nakulangan ang tinuod nga nag-alagad sa Ginoo, wala nakulangan. Kung doon na may nakulangan, wala sa Ginoo ang problema. Ang problema naa sa tao. Ngano man, tungod kay ang iyang pag-alagad nagtan-aw lang siya sa mga butang nga iyang makita. Dili sama ni San Pablo sa atong gibasa karon nga wala may magtan-aw sa mga butang nga makita, kundi ang mga butang nga dili makita. Kay ang butang nga makita mahanaw, ang mga butang nga dili makita dili mahanaw. So muna mga igsuon sa atong pag-alagad karon sa Ginoo. Kung ikaw nag-alagad na, tan-awa ang mga promise sa Ginoo. Tan-awa ang mga butang nga gisaad sa Ginoo tungod kay kining butang nga imong makita karon. Iyahan ang giingon sa 1 Pedro 1 versikulos 1 Pedro 3 city matupad niya, ang langit ug ang yuta nga atong nakita karon gitagana sa kalayo. Gitagana na og kalayo uban sa mga daotan. Mauna nga duna kini katapusan. Sumuna nga ang atong himuon karon kung gipasinati man ta sa Ginoo sa tanan nga mga kalisdanan sa pinansyal, kalisdanan sa paglihok nato sa tanan nga mga material nga mga butang naa man ta sa kalisod karon, apan dili mahimo nga dili nimo ikatestify nga ang Ginoo wala magkulang kanako. Ngano man, nakaginhawa pa ka, naa pa kay kinabuhi, pagkaon lang ang kulang nimo, luoy kayo ka og dinahara kutob ang imong pag-alagad sa Ginoo. Iyahang giingon sa 1 Korinto 15:19, ang atong paglaom kang Kristo kung kutob ra nining kinabuhia, kita ang labi makaluluoy sa tanang tao. Mao na akong ikadasig kanatong tanan karon. Alagari ang Ginoo samtang may kinabuhi pa. Alagari ang Ginoo samtang naa ka pa niining kinabuhia nga naman. Siya nag-ingon, ang imong mga paghago dili mo labayng kawang, matupad niya sa 1 Korinto
15:58. Dili mulabay kawang ang imong mga paghahago, mga sakripisyo nimo diha sa Ginoo. Apan ikaw karon, patulog-tulog ka lang. Pati kongkong ka lang, kay walay bugas, kay walay sudan. Wala nimo pasalamati ang Ginoo. Wala ka di ka makadayeg sa Ginoo, dili ka makakanta diha sa Ginoo. Munay gingon, matud pas kanta, luoy kayo ka. Apan niining mga takna karon nagapahinumdom ang pulong sa Ginoo. Ayaw pagtan-aw sa mga butang nga makita. Kung dili ka ng mga butang nga dili makita. Sa atong gibasa karon sa atong key verse diri sa 2 Korinto, nagapahinumdom lang kanimo og kanako nga kun ania pa kita niining payag nga atong gipuy-an, nag-agulo kita tungod kay naata sa tanang kalisdanan. Apan inig kaguba na niining payaga, dunay payag nga papuy-an ang atong buhi nga Dios nga siya gayud maoy nagbuhat niini. So muna mga igsoon, ako manghinaot nga ang pulong sa Ginoo nagapahinumdom kanato karon nga dinon ta makahatag nato og dugang kadasig, dugang paglaom, og dugang kaisog nga diin kita mudot-dot diha sa Ginoo. Tungod kay diha sa Ginoo siya nagaingon sa Isaiah 66 bersikulo 2, ako'y nagbuhat niining tanan, busa ako akining tanan. Atong basahon, matud pa niya, bersikulo 2, ako'y nagbuhat sa tanang butang, busa ako akining tanan. Nag-ingon ang Ginoo, apan ang akong gikahimot-an mao ang taong mapaubsanon, mahinulsulon og mahadlokon kanako. Mga igsuon, nangita siya sa tao karon nga iyang gikahimut-an, iyahang giremind ang iyang mga pulong, mga butang nga makita, dili makita. Matod pa niya, ako'y nagbuhat sa tanang butang, busa ako akining tanan, nag-ingon ang Ginoo. Apan ang iyahang gikahimutan mao ang taong mapaubsanon, mahinulsulon ug mahadlokon diha kaniya. Mga igsuon, sayon mabuhaton mo nagingon sa Tagalog, pag gusto may paraan. Pag ayaw ay anuman, ang garbo ay mahaba, ang pride ay malaki-laki. Ipaubos ang imong garbo diha sa Ginoo, kay siya nagaingon, ang akong gikahimutan, ang tao nga mapainobsanon. Usahay na ba makadungog tagwaling sakit-sakit, mo reakta, di na tamo simba. Bible study, di na tamo atin. Nga naman, ay kapoy paminahon, sultihan ti ka, doon na siya giingon dres panultihon 29, isilsil na inyong alimpatakan, mahimo lang nga nigamit ang Ginoo og baba sama sa akong baba gigamit pag-remind nga matag karon og unya, kung magsigi ka na lang diha sa imong gibuhat. Matud pa niya, kung magpabilin kang gahig ulo, bisag kapila ka na badlonga, muabot ang higayon nga ikaw mapukan ug dili na gayon makabangon. Ayaw paabuta nga pagsigi nimo tikongkong diha karon, dili ka na makabangon, lain na mo bangon nimo, isuod ka na las kahon. So niining mga taknaan nagpahinumdom ang pulong sa Ginoo. Iisa ang imong kamot, timaan sa kadaugan, ug ipakpak diha sa Ginoo, idaig diha sa Ginoo. Maulang kina ang timailhan nga ikaw nagbadaugon. Kung naa pa ka niining kinabuhi karon, bukha ang imong baba og dayga ang Ginoo. Ang imong mga tiil ilakaw ngadto sa mga buluhaton sa Ginoo. Ang imong mga kamot ipagakpak diha sa Ginoo. Mao na nga ako manghinaot nga naamoy nasabtan, naatay nasabtan sa atong gipaambit karon nga mga pulong sa Ginoo, nga sama ni San Pablo, nga siya nagapamulong bisan ang among lawas nag-anam nagkahugo, ang among espiritu adlaw-adlaw ligon. Mga igsuon, dili kalikayan ang atong lawas kun medyo kulang gani sa pagkaon muhugo.
Apan ang pagkaon nga mao ang pulong sa Ginoo, kun ang atong espiritu mohugo, pinakakuyaw. Ngano man sa diha nga mohugo na moabot ang panahon nga dili na ta mamati, moabot ang panahon nga kita dili na gyud makabangon. Mao na nga samtang may panahon pa atong buhaton para sa Ginoo. So ako manghinaot nga naamoy nasabtan ug naamoy ma-apply sa matag usa ka kinabuhi. So usbon ko sa tanan nga makatan-aw niini, ako manghinaot nga ang pulong sa Ginoo nagapandangat diha kaninyo, masabtan nato ug atong ma-apply sa matag usa ka kinabuhi. So daghang salamat sa pulong sa Ginoo nga diin gipaambit nato karon, tungod kay ang pulong sa Ginoo mo'y pagkaon sa atong kalak, mo'y pagkaon sa atong spirit. So ako ning tapuson mga igsuon diha sa mga pag-ampo ug sa dili pa ta mag-ampo, akong ikadasig sa uban nga pwede mong mo-subscribe sa tuang YouTube channel, Pastor GR Suwan, para nga makita ninyo ang uban pa nato nga mga video, pwede ninyo nga matan-aw. So ako manghinaot nga dili ta magkataka sa pagpamati sa pulong sa Ginoo, tungod kay ang pulong sa Ginoo mo'y atong kusog. Ang pulong sa Ginoo mo'y atong kinabuhi. So dadun pa mo sa mga pag-ampo uban ko ninyo. Labing balaan o gamahanan nga Dios, dalaygon kas walay katapusan. Salamat sa imong mga pulong karon nga nagapandangat sa matag usa. Ikaw magapanalangin niini nga kini dili mo labayng kawang ug ma-apply Lord sa matag usa ka kinabuhi nga samtang may panahon pa. Mahimo man nga ipadangat nimo sa among tagsa ka kinabuhi ang kalisdanan sa pagpuyo diya sa pinansyal, sa mga material nga mga butang, diya sa among mga pisikal Lord. Mahimo man nga naa nag-ilaid kami sa kalisod, apan ayaw itugot ugad nga ang among espiritu mahimong luya. Itugot nga lig-on sama ni San Pablo nga adunay kalig-on ug wala siya nakulangan diha siyang pagkinabuhi kuyog kanimo. Itugot ugad nga diha sa among mga kinabuhi nga kanunay ang among paglaom, ang among pagsalig, anaa lamang diha kanimo, tungod kay ikaw ang Dios nga walay katapusan. Ikaw ang Dios nga walay kamatayon. Ikaw ang Dios nga among gilauman o gisaligan, Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, nga diin mao'y nagsaad og kaluwasan alang kanamo. Kanimo lamang ugad ang kadungganan ug kahimayaan diha sa pangalan ni Hesukristo nga among manluluwas. Amen. Uspon ko, good morning.